Buhing hangdumanan nga magpabilin sa ngilit sa tumlunganan. Mo tay balak ni nanay. Okay ka adventure? Mao na gyud Kinsay nga na to nay? Ha. Kasi nga na to ngan. O hang uban? Imo pangan. Salod Bongkalis. Auge sunog danan. Si Nanay Salod Bongkalis ka adventure. Ako nakita diri ka adventure nga. Ako nakita mo ni atong puhon-puhon ong nay mga grass. Buhing hangdumanan nga magpabilin sa ngilit sa tumlunganan. Kung hagdaon pagtipakas sa kagahapon ug akong ibunal ang dako kayong dagom nga maangkon ka lang. Okay. Giingon man nga kung mahimo palaman kanang bangaw gamon kung taytayan on pagko sa masigang dito kanimo dalaga ako kanimong ipurpuro. Kamo yung mga balak ni nanay. Kumanin si Nanay Salod Bongkalis diri sa Barangay Bulilis. Maya ka adventure sunod nga batch sa tabang sa Kabus program. Ako ning i-feel si nanay sa second batch nay kay nanamantay kanang batch 1 ato kas batch 2 pohon. Si nanay batch 2 natay pahalipay kanang pahatag tabang sa Kabus program. Dapit. Pohon nay, pohon. Okay. Karon napatay mahimo ako ra mag lakat-lakat kay tuhod man na. Sige na, salamat kayo na koy. Bye. Bye. Ang balak. Mo na imong buhing hangdumanan nga magpabilin antid sa ngilit sa tumlunganan. Salamat na. Sige na yo. Bye.